The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John chapter 10 verse 10 says, I am come that they may have life, and that they may have more abundantly. Mark 10:45, the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. Deuteronomy 31:8, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Ephesians 6:11, put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. 2 Corinthians 10:4, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Hebrews 13:8, Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. John 8:58, Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. 2 Peter 1:3-4, as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Isaiah 40:31, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Before we start our Bible study, as our routine and standard operating procedure, gikinahanglan na atong pagsusi sa atong kaugalingon, kung nadapa kita mga sala nga ato pang gihambin diha sa atong kalag, kini mahimong babag, they become barrier to our study. Busa, gamito nato karon ang 1 John 1:9 principle, the rebound technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pa ikaluwasan, you are still an unbeliever. Gidapit ka, giagda ka, paggamit niya ng imong free will to make the most important decision that you can make sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Walaing manluluwas, siya lamang. Diha sa Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong paabot ka na mo Dios. Buhi pa kami, kumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, kortesiya ug sa imong grasya. Salamat o Dios pagdaan nimo kanamo ni napita karon aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Uwani kami karon sa among pagtuon sa imong pulong, hinaot ng balang Espiritu Santo magapatinaw kanamong klaro ni imong kamatuoran. Ging tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ubos nining atong ministry o akong sublion ang dapit kaninyo nga mga subscribers, followers, atong mga igsuon diha ni Kristo, mga higala nining atong Bible study through the YouTube nga giawhag ka mo nga inyong dapito na inyong mga kaparintihan, inyong mga higala, inyong mga silingan, inyong mga barkada ba, to avail of this Bible study. So, imbitaha sila, both believers and unbelievers, kay kini mo atong tahas to share the gospel and Bible doctrine. Apan, sa ako nang ginaingon, ayaw pamugos. Don't force them. It should come from their own free will. So mahimog mo ambit sila, mo uban sila sa inyong paminaw nining atong pagtuon. So aron maka-appeal usab sila as subscribers. So I would encourage you to make use of this Bible study. Buwahan na po kay makatudan. Hopefully. Okay? So, padayon kita. Niya pa kita karon magadupot nining atong tunanan nga giuluhan sa Latin nga Omnia or Vincit Omnia Veritas. Ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Truth conquers all. Okay, padayon kita. Kitang mga magtotoo, gimanduan man kita karon ingon nga mga anak sa Dios. Gimanduan kita sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Kay mao lamang kini ang pagi nga mausab na ang atong pangunahuna. Kay mando man kini sa Dios. Renew your mind. You see, be not conformed to the pattern of this world, but by renewing your mind. Pinagi sa pag-usab sa tungunahon na atong pulihan ang mga pangunahon ng tawhanon, mga kalibutanon, mga dautan nga mga pangunahon na pulihan nato sa mga Diyos ng pangunahon na mga paagi panghuna-huna sa Dios kining atong ginatunan adlaw-adlaw. Og mao na nga kay kitang mga katawhan wa mangyud tay mahimo sa atong kaugalingon kung bahin na sa kaluwasan wa tay mahimo nga maluwas. We cannot. Kay we are under the total depravity sa atong pagkatao, mga sakop sa kaliwatan sa tao. We are in total depravity. Huwag mahimo sa itong kaugalingon. Di kita magaluwas itong kaugalingon. Kaya ang tinuod, matud pa sa Mateo 3:10 ngadto sa 12, as it is written, there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. All have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one.
Nuntan pa diha sa Roma 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Muna, nakapsan kita si Maya sa Dios. Kumikan niya itong gibuhat sa itong unang ginikanan kasi Adan o si iba. Na laglag sila, they fell because they disobeyed God's mandate. Gididan sila sa pagkaon niya itong bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog sa dautan. O niya, na tintal magyud sila pinagi sa tentasyon ni Satanas, gikumbensir magyud sila, so mikaon sila, misupil sila, misupak sila, og sila nalaglag. Kita mga kaliwat man nila lagi atong nasaw, atong napanunod ang ilang sala nga panulundon, mga nagiingon Adam's original sin. Unya, dugangan pag yun sa kinaiyang makasasala, mao ang resulta, hingpit nga pagkahimulag nato gikan sa Dios. We are totally separated from God because of that condition. So, mao na ang formula nga itong isunod, AOS plus OSN equals spiritual death. Ang buot pasabot sa spiritual death, total separation of man from God. Okay? Nakaron ang Dios nagaandam siya og sa paagi nga kita mahibalik ngadto kaniya. Nagaandam siya og kaluwasan. Pinagi sa pagpadala siyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo iyang gipa kanaog din ni sa gamayng planeta ni atong gipuy-an aron mao siya ay magpakamatay pagbayad sa atong mga utang sa sala. So mao na nga siya lamang ang manluluwas, ug kung ang tao motuo kaniya nga siya ilang manluluwas ug Dios, then maluwas sila. Kitang mga magtutuo karon, midawat o mituo naman kita ng Ginoong Kristo nga atong manluluwas, kita luwas o nga nagasunod na kita sa iyang mando sa Dios, kay sud naman kita sa iyang plano sa atong kinabuhi. So mo na nga kita kay gilain naman kita because we have been separated now from being unbelievers, karon nahimo naman kitang believers. So mga Kristohano naman kita, nahimo naman tang sakop sa rianong panimalay sa Dios, o gisuluban naman kita sa pagkamatarong sa Dios, o mao na nga tao na kita pag-usab. So karon ang mando sa Dios pinagi siyang pulong, mao na nga 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So sa atong pagtuon, muagi kita sa tulo ka level of spiritual growth. Una, pagkabata. Ikaduha, ang atong pagkahingkod. O ang ikatulo, nga mao ang atong main objective, goal, ingon nga mga magtutuo, is spiritual maturity. So mo na nga patunon ta sa pulong sa Dios aron mutubo kini nga atong kalag. Og diha sa Roma 12:2 sa atong gikutlo kaghapon, be not conformed to the pattern of this world, but by renewing of our mind. Now, of course, as a believer, if you as a believer persist sa imong spiritual momentum, eventually you are going to learn God's will. Viewpoint will, operational will, o geographical will. Ang viewpoint will, nagatubag ka na sa pangutana, unsa may buot sa Dios akong huna-hunaon. Ang operational, nagatubag usab sa pangutana, unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Ug ang geographical will, mutuwag na sa pangutana, where does God want me to be? Okay? So mo na,
tuning hatag kanimo nga as memory aid nga operation VOG, viewpoint, operational, o geographical. Now, so sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, ang atong mental attitude is spiritually developed. Now, sa atong pagpadayon, okay, that is what we call spiritual momentum, pagbuylo sa atong espirituanong pagkinabuhi. Eventually, we will know how to be in a right place at the right time with the right attitude. Numdum ka sa atong memory aid, operation PTA, place, kanang time, and attitude. We must be in the right place. O karon mismo nga atong gibuhat kini nagtuon tas pulong sa Dios, we are in the right place. Gusto? Niya kita sa tukma ug husto gyud nga dapit nga nagtuon kita sa pulong sa Dios at the right time. Okay? Kung mao ni atong gigahin gyud imong paggahin sa imong panahon pagpaminaw nini atong pagtuon sa pulong sa Dios, that is the right time. You are at the right time. O kung positibo ka, buot kang magkaton pagdugang pagkamaturan, then you are in a position that you are positive to the study of the Word of God. Ang imong attitude is positive. So, you are here at the right time with the right attitude. So, Operation PTA. Nakuha nimo? Now, kining usa ka atong ihemplo sa usa ka magtotoo nga nagpadayon sa pagtuon, pagkugi gayon, pagmalahutayon, magsigihon, makugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw, nga wa gyoy undang, okay, way palta, then eventually he will become objective. So, ambot pasabot, he will only look at the message, no longer looking at the messenger. You see? So that is being objective, looking at the message. Ang mensahe mo itutuki, ayaw ang mensahero. So kay kung ang mensahero imong tutukan, you are subjective diha. Okay? So akong malikon nga, that believer becomes objective. He looks at the message, no longer subjective. He does not look anymore at the messenger. Now, like I said, that believer also gradually becomes humble. He stands on the doctrinal principle of the way up is the way down, and becomes strong in his stand sa iyang pagbarog sa prinsipyo. God promotes the humble but demotes the proud. Now, but as a believer, ang Dios nagamando kaniya nga musalig siya kaniya. As a believer, God mandates you to trust in Him. Unsa may gisulti des Proverbio 3:5 nga to sa 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Okay? So mo na nga tuod di na nato ang ay kalimtan kadtong God's 7 declared wills. 7 ka gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Unsa man ang naguna niini, iyang kabubuton nga ang tanang tao matao pag-usab. All members of the human race be born again. Mao ni naguna. Ug ako kang gihatagan og kanang memory aid nga Operation BAC GTSP. Okay? B, born again. S, sanctified, nga mabinalaan
ang mga kanang magtotoo. Number 3, ang C is controlled by the Holy Spirit. Ang letter G, give thanks in everything. Letter T, that believers trust in the Lord. Ang letter S, that believers suffer. And then, ang letter P, that believers be productive. So, mo ni ang 7 declared wills of God. So, Operation BAC, GTSP. Ayan na nakalimti. And also, remember nga, God has how many promises? Pila ka mga saad sa Diyos, alang ka na itong mga magtotoo. God has 7,000 promises for every believer. So mo nang pangutanan nato, how many promises of God have you ever learned so far? Pila naman ka mga saad sa Diyos. Ay anhaman nato makatuni ang iyang mga saad, pinagi sa atong pagtuon pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Kasabot ka? O ni. Sa atong pagpadayon, adlaw-adlaw, masilsil na. Labaw pa nga kaning atong method of studying God's Word is inculcation method. Sinilsilay yung paagi. Now, so mo na nga, every believer should master sa prinsipyo nga nag-ingon nga the rate of learning should exceed the rate of forgetting. Nga ang kapaspason sa pagkat-on, kinahanglan mo labaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. Nakasabot ka. So, mao na nga kita pasuluubon na sa bag-o na itong pagkatao. Mao na tugon, mando, o kanang plano sa Dios alang kanato. Colossians 3:10 unsa gisulti diha, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, ang ayantang magasulob na sa pagkabagong kinaiya. See, mao na ipasulob sa Dios kanato. Isulob nato ang atong bagong kinaiya. Kay bago na tang binuhat. Gusto? But it's always a matter of choice gihapon. Narapon na nimos kanang pagbarog niya na o paggamit niya na. So, okay, mangutanan na sa kunimo, no? Mga basic kining mga pangutanaha. How does one be saved? Basic kayo na. Sinugdanan kayo. Unsaon man sa pagkaluwas sa tao. Unsaon sa tao maluwas. Well, again, it's a matter of choice gyapon. How does a believer become how does a person be saved? Pinagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. That's the only way of salvation. Wa na mausab. Okay? Pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Now, kung bahin nimo nga magtotoo, okay? I'm talking to you now as a believer. How do you become spiritual and then become spiritually mature? Well, pagtuon. Mao ni atong gibuhat. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao ni paagi nga kita makakabot sa atong tumong espiritual o pagkamtong. Now, how to become spiritual? By being free from any mental, lingual, or overt sins.
nga watay nabuhat ka mga sala sa sunahuna sa dila o sa buhat. Okay? O kini, it's a matter of choice gihapon. Narapod na nimo sa pagpili. Buot ka bang ma-spiritual o buot pa kang makarnal, duha ra may kapaingnan. So, the issue therefore is volition, ang atong kabubuton. Now, di ba ako ka nang giingnan last time nga, what do we mean by the word amen? Amen is a Hebrew word nga kini nagkahulugan og unsa. I believe, I truly believe. Meaning, you believe in what you hear in the teaching of the Word of God. Nining imong nadungog karon nga itong pagtuon sa pulong sa Dios, imo kining gituuhan. So mo na giingon og amen, I believe. Now, that is metabolization of gnosis doctrine into epinosis doctrine. Now, ito rin ning klaro pag-usam nimo. Ang pulong sa Dios nga gitudlo, musod sa atong kanang paagi sa pagkaton through our faculty sa atong pagkatao, like ang atong dunggan. Okay? We have ears to hear. So nakadungog ka karon sa atong gihisgutan, musud na diha sa imong dunggan. Okay? O kining atong hearing part sa pagkatao nato, dunay duha ka bahin. Ang wa nga bahin ug ang tuo nga bahin. Or hearer lobe. Ang wa nga dapit, the left lobe, ginganlan na og hearer lobe, tigdungog nga bahin. Apan ang tuo nga bahin, the right lobe, maunay tig tuman o tig buhat, doer lobe. Okay? So akong balikon, left lobe is hearer lobe. But the right lobe is the doer lobe. Okay? Karon, kining atong hisgutan, mga pulong sa Dios, kamatuoran, huna-huna sa Dios, musod sa atong dunggan, left lobe, o nakasabot ta, nagakat-on ta, nagasabot ta. Apan, kundi nimo na tuuhan, kay ang Yahweh ning tanan is ang imong pagtuo. Pagtuo o pagdawat niya ng imong natun-an o nakatunan. Kay kung di nimo na tuuhan, na himutang lana o ginganlan o tawhanong kahibalo, academic knowledge. Academic, sama niya ng imong nakatunan sa mga eskwelahan, sa high school, sa kolehiyo, sa eskwelahan, academic. O kana wa nay kanang inunta way kagamitan sa imong espirituwanong pagkinabuhi. It has no validity. It has no value sa imong espirituwanong pagkinabuhi. Not until imong tuuhan. Sa diha nga mo yung kagmutuo ko, niya nang akong nadungog, nakatunan, akong tuuhan na. Mutuo ko nga kanagikan kana sa Dios. Iya nang pulong. Diha-diha mulihok ang ministry of God the Holy Spirit who is the teacher of truth. Iya ka nang himuong klaro og tataw nga tinuod gyud nga maimo nang magamit. Magamit naman nimo kay imo manggituuhan. You see? Di na to magamit ang iyang pulong sa Dios kundi natutuuhan. Huwag kapuslanan kundi natutuuhan. Diha-diha, pagtuo nimo, mulihok ang ministry of God the Holy Spirit o kana iyang
kanang iyang ibutang ipundo diha sa imong tawhanong espiritu nga sa in English human spirit. Dili na Holy Spirit, ha? Human spirit. Ana niya ipundo katong imong gituuhan nga pulong sa Dios. Ana ipundo. Okay? So that means mura na og kanang punduhanan o budiga ang imong human spirit. Now, of course, kini nga itong hisgutan, naani sa pulo sa Diyos, ha? Naani, igo lang tangga, riiko ni ini, kay lagi, this is the byproduct of meticulous study sa mga Bible scholars nga atong kanang sunod ni ining paagi sa pagtuon sa pulo sa Diyos nga ICE method. Ay sa logical, categorical, o exegetical. Kasabot ka na o ako na nag-explicar sa una. Now, so, kining gitawag na to o kanibang pag-process ni ini from gnosis doctrine into epinosis doctrine, gitawag kini o metabolization. Okay? Ang metabolization occurs, paminaw, mahitabo kini sa diha nga sa atong pagdungog o pagkatuon sa pulong sa Diyos, atong tuuhan. Okay? So, ang yawi ng tanan is ang pagtuo. Inigtuo nato sa pulong sa Diyos nga atong nakatunan o nasabtan, then, mauna ang lihok sa Espiritu Santo nga metabolization. Metabolize ba? Iyan na ng galingon. Akong igagamit kining pulong galingon. Ang pulong sa galingon niya nga hantod nga kanang it will go ngadto sa silda sa imong kalag o mahimo na ng kalig-on nimo og kana magamit sa imong espirituhanong pagkinabuhi. So mo na nga what we're doing is just following the mandate of God to study God's Word so we can grow, our soul can grow up ngadto sa spiritual maturity. And this is doing things as unto the Lord. Sumala kini sa Colossians 3:8-17 that talks about doing things as unto the Lord, especially diya sa verse 17. Now, so adto ta 2 Corinto 5:17. Nagaingon kini sa English, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Kay kita, na dugtong naman kang Ginoo Kristo, union with our Lord Jesus Christ, that is found in 2 Corinthians 5:17-21. Og mo na nga kaganiha ko nang basa ang Colosas 3:10 nga nagaingon, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Now, mga na rago ko nimo, asa man o asa nato let me see, where is our mind? Asa man mahimutang ang atong pangunauna. Our soul, asa man. Ang atong heart, asa man. Ang tubag, they are in our mentality. Okay? Ang atong pangunauna, ang atong kalag, ang atong kasing-kasing, they are in our mentality. O sa ako nang giningon, di padugay nga, ang atong una-una, doon ay duha ka pahin. There are two lobes, left lobe, the hearer lobe, and right lobe, the doer part. Left lobe, hearer part, right lobe, doer part. Nasa kardiya. Now, ang mando sa Dios nga mao nga atong hukason ang atong daan nga mga kinaiya. That's in Colossians 3:8. Og atong isulob
ang atong mga bag-ong kinaiya. Colossians 3:10. Okay? So, usab ayo kalimti natong Roma 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind. Now, tuod, kining nakahisgot naman taniini, no? Sa pipila ka nangaging sesyon nato nga kining pulong nga virtue love o feeling of the Holy Spirit love, they go in tandem. Magkuyog na sila. O kini nagpasabot og kanang personal love for God, atong personal nga gugma to sa Dios, og ang impersonal love for all mankind. Magsunod gyud na sila or inon ta magkuyog. Okay? So virtue love og feeling of the Holy Spirit love, they go in tandem. Now, so ako nang ginaingon nimo nga kadto laging doktrina nga atong gitun-an, kung imo lang nasabtan, imo nakatunan na panuan nimo tuuhi, namutang lang gnosis doctrine. Gnosis. O sa binisaya pagod ang gnosis doctrine, kahibalo. Okay? Kahibaw ra ba? Apan, kung imo na nang tuuhan, then, dili na kahibalo, kung dili kaalam. Diferensya ng duha. Ang kahibalo o kaalam, dili na sila parehas. Ang kahibalo, knowledge. Ang kaalam, wisdom. You see? So, gnosis doctrine is necessary to make it an epinosis doctrine. So, what makes gnosis doctrine not being transformed into epinosis doctrine? Unsa man? Unsa may hinungdan nga dili na transform, dili na balhin ngadto sa epinosis doctrine? Well, usay hinungdan nini ang pagka-arugante, ang imong pagkamapahitason, ug ang ikaduha, ang gitawag og preconceived notion. Imo bang naandan? Mura bang naanad na kaniya na? Naanad na kaniadto pa. Mao na preconceived notion. Mao na duha ka hinungdan nga no nga dili nimo transform ang gnosis doctrine ngadto sa epinosis doctrine. So, balik ra gud ta nitong Colossus 3:10. Nagingon, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, kining new man, by the way, tutukan na to ni. New man, bagong tao, bagong pagkatao, mao ni ang gipasabot og born again. Now, ang born again, na tao pag-usab, gitawag kini sa Grigong pulong og ekklesia. Ang buot pasabot sa ekklesia, called out once. Called out once. Kita, nga mga magtotoo. Kita man ang ekklesia, kita man ang kanang sabi niya iglesia. Kita ang simbahan. Dili ng simbahan nga building nga imo makita diha dili. So, new man is born again, bag-ong na tao pag-usab. Kay ekklesia na magita, di called out once. Now, unsa pa man ang nagpangitabo, unsa may mga ingnon ta description ini pagka new man na nimo, ini pagka bag-ong tao na nimo. You are positionally in Christ. That's number one. You are imputed God's perfect righteousness. Unsa pa, ang imo nga gisuwat na diha sa kanang basahon sa kinabuhi sa nati nga karniro, Lamb's Book of Life. Unsa pa, gitimbrihan ka na sa Espiritu Santo. Unsa pa, ikaw na matarong na, justified. Ikaw gitawag na og unsa, santo, saint. Santo ka na. Butangin na nagsanto ka na imungan. Pedro ka ba? Santo Pedro? Oh, dili.
San Pedro o San Juan baron. Saint. Nanas pulong sa Dios. Wa ta magawagaman ini. Dili ni kay tumutumo. You are now a saint. Ikaw kanang binalaan na. Unya, ikaw na himo ng anak sa Dios. You became a child of God. Gawas pa, ikaw tagalangit na. You are a citizen of heaven eternally. Philippians 3:20. So, ayaw na kalimti katong tuod atong isgutan man to kagahapon. Katong tulo ka spiritual skills. Can you remember? 3 spiritual skills. Feeling of the Holy Spirit, metabolize Bible doctrine, o utilization of God's 10 problem-solving devices. Okay? On the other hand, there are 3 arrogant skills na apoy tulo ka mga kahadas sa pagmapaytason. Self-justification, self-deception, ug self-absorption. Now, niyay usa ka punto akong idahan niya mo. A believer needs to have gnosis doctrine. Kaya dili man ma-convert o ma-transform ang usa ka doktrina nga waton So, pagtuon nimo, mamutang ka na, mahug ka na og gnosis doctrine. So, gikinahanglan gyapon ang gnosis doctrine in order to utilize epignosis doctrine. Pasabot nga, dili mahimo ang usa ka doktrinang dili tun-an nga ma-transform o ma-convert into epignosis doctrine. Nagkasabot ka ba? Masig naglibog ka. Nanginahanglan gyapon. Mao na nga magsugod gyud og pagtuon. Okay, kini pananglitan karon primero pa nimo ning tambong kauban na mga subscribers na. This is your first kanang try. So, una nimo pagsuhay. Nagsugod gis pagkat-on og gnosis doctrine. Basta kay mo mang nakatunan, imong nasabtan, imong gitun-an, imong nakatunan og imong nasabtan. So gnosis doctrine. So na kay gnosis doctrine, kinahanglan ka na i-convert, i-transform nga to epignosis doctrine, you see. Now, let's also remember that our faith, ang atong pagtuo, can only come pinagi sa atong pagdungog sa pulong sa Dios. Naman sa Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. So, ayaw po kalimti katong prinsipyo na to nga ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mulabaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. But like I said, always it's all a matter of choice. Imo ra gyud ang kanang pagpili. Okay, you see, we make decisions basta. Karon nga nagkadungog kanini, mohimo kang desisyon mo tuo ka ba niya na o dili. Mao na giingon na to, it's a matter of choice. Naragyo sa imong pagpili. You see, all of life is decision making. Kanunay po din akong balik-balik. Ang tibuok na itong pagkinabuhi, pulo sa gyud na mohimo ta og desisyon. Decision making. Ang tibuok na itong pagkinabuhi. But, whatever we decide in life, kita ra gyud, kita ra gyud ang gitawag og accountable, responsible, and answerable
niya nagdesisyon nga itong himuon. Osta? Kita. O tingali mo yung influence mangguguniya. Okay. Influence ra ang iya. Apan siya ba mo desider? Siya ba mo hingo og desisyon? Ikaw man. Kasabot ka. So ikaw mo'y manubag. Mao na, timan nila na nga prinsipyo. Now, buot ka bang magmalipayos kinabuhi? Do you want happiness in life? Of course, every normal person wants to be happy in life. Basta? Then, ibaw ka kung sa imong buhaton. Aron maangkon nimo ning maong kalipay. Saturate your mind with God's Word. Punalok pa ang imong pangunahuna pinagi sa pulong sa Dios. Saturate. Dili kay pinagi sa kanang kwarta, pinagi sa salapi, pinagi sa pagka-popular, imong kanang kaanunahan, pagka-anaa, sa pa. Not the following: sex, illicit sex, money, fame, wealth, etc. Dili. Kaya ang tinuod, matuod nga kalipay, nga sulod nun, inner happiness, malsinati lamang sa usa ka magtutuo kinsa ang iyang kahimtang spiritual. Only by a believer who is spiritual og nagapadayon siya sa pagpuyo diha sa iyang operational divine dynasty, persistently, consistently moving forward, nag-abante, dili mag-atras, nag-abante siya, moving forward sa iyang espirituhanon nga pagbuylo. Kasabot ka? Sa in English pagod, the true and inner happiness can only be experienced by a believer who is spiritual and continuing to reside in the operational divine dynasty, persistently, consistently moving forward in his spiritual momentum. And that is how to live a winner believer's life. Muna. That's life beyond gnosis. Sabot ka? Beyond. Labaw pa sa gnosis. Therefore, it's epinosis. Epinosis is unsa. Mauna ang kanang hinungod tao o duwa pa ni mo ni daog ang epinosis gyud. Now, mao bitaw nga gimanduan tas pulong sa Dios. Mando niya alang kanatong mga magtutuo, be doers of my word, not only hearers. Na mao na nga kitang mga magtutuo have first of all to learn doctrine before thinking doctrine. Sabot ka? Dili man ta kauna-una og doktrina kundi ta magtuon una sa doktrina. Basta mao na atong gibuhat adlaw-adlaw. So, sa atong in the process, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, we wear or put on the new man and remove the old man. Tangtangon na nato katong karaan natong pagkatao. If you wish to be a winner believer, kana kung buot kang mahimong mananaog nga magtutuo, winner believer. Again, kitang mga magtutuo have to study and learn doctrine before thinking doctrine. We have to think doctrine before applying doctrine. Na, dili ta makagamit sa doktrina kung dili ta magpadayon sa pagtuon sa doktrina. Mao man ay simply kayo ng logic. Now, mao na nga, there is always a need to repeat and repeat and repeat. Nagbalik-balik. Kanunay balik-balik tanini. Repeat the study of doctrine unsay tuyo to inculcate it and sink it sa atong pangunahuna.
and sink the doctrine within us. And a believer needs to renovate his thinking. Pagbago siyang pangunahuna, pinagi lamang sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Meaning, a believer has to saturate his mind with the Word of God. And by doing all this, we are to put on the new man. Kinaiyas kalagni, isulob ang bagong pagkatao. O tangtango na to, ang old man. Hukaso na to, ang kinaiya sa kalag nga karaang tao. And by so doing, it is the kinaiya of the Lord Jesus Christ nga kita mga magtotoo nagaawat, nagasundog sa diha nga ato ng isulob ang atong pagkabag-ong tao. By doing so, it is the kinaiya ni Ginoong Kristo nga kita mga magtotoo are imitating when we put on the new man. That's what Paul also admonished believers. Iya kining kanang pagdasig sa mga magtotoo. Ato ni padayon ugma o ayaw sipyan sa pagsunod niini, pagsubay niini, sa sumpay nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining lain o sa ngayon sa pagtuon sa imong pulong ning adlaw. Salamat sa imong pagdugang ka na mo mga pagtulunan o hinaot nga kini. Mamitabulahis na Espiritu Santo nga mo magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi ingon nga mga espirituhanon diha sa imong atubangan ug sa among pagpadayon sa pagpuyo diha sa among operational divine dynasty and fulfilling the protocol plan of God, being filled by God the Holy Spirit. Salamat niya among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang mugbugtong manluluwas. Amen.